Okay. Oy! Juan Rugby Boy! Juan Rugby Boy! Ayoko naman yung kabuang niya akong apelido. Alangan, bate may apelido. Rugby Boy. Uwaw lang. Sa Pilipinas no, ikaw ragi pinakabating apelido ay Rugby Boy. Ay, pagbuot! Noon sa basulat ako nga mahal nga ng Rugby Boy mo ang apelido. Juan Rugby Boy! Juan Rugby Boy! Ikaw? Tiguang sungugan. Luya guro sa mga abot nga anak, no? Puro Rugby Boy ang apelido. Remart Rugby Boy. Duming Rugby Boy. Jandimi Rugby Boy. Sus, puro gid Rugby Boy. Ay mo kabala ka, bro. Kay maabot ang panahon, bro, nga masuccessful ko. Na ako negosyo, business, madato na ko. Usbo na ko pangalan, bro. Kamo? Huyo dyan mas kuha mga animala mo. One eternity later. Hoy, kinsa may ato amigo? Amigo. Iko, unsa may specialty ninyo dire? Kini migo, wala gini specialty migo kay puro maning mga special, puro maning mga lami. Matay murag lami gining Rience Lechon at Pili Express. Kanina akong kuwan ko ala carte, kaning classic set meal, kaning spicy set meal. Kanala ikaw bro. Kuan na. Gapin sa podihagot. Kuan na kuha ka ng sa ginay. Apila po kupod. Ako nang bili lang ako niya. Bili. Lumpia lang ako amigo. Kapin ka noon. Okay migo, paabot na sa mo dito migo kay amo sang i-prepare daan. Matik na migo, maabot na mga 2 to 3 minutes, bunal. A few moments later. Juan Rugby Boy. Mali ka dire. Juan Rugby Boy! Juan Rugby Boy! Hoy mga pasupa, what a small world. Uy, kumusta naman ka Juan Rugby Boy? Ay nako yung taugaw Rugby Boy. Kita mo ng auto ha? Ha? That's mine. Ay nako yung daog-daoga kay successful nako. Kini nyo nakita diri? Ako ning negosyo. Ako nagpatukod ani kaugalingon ko na. That's my business, motherfucker. Ha? Higang Juan Rugby Boy oh. Successful naman. Linggoy, please lang. Ay nako tawag ng Juan Rugby Boy. Nag-usap na ko sa pangalan karon. Mao ba? Unsa naman day pangalan mo ron, Juan Rugby Boy? Ako pangan? Johnny Yung apelido? Rugby. Johnny Rugby.
take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie smokes for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say a prayer.